Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ug para sa Maayong Balita sa Cebu, atong ubanan ang atong higalang si Myrtle Pasigan. Karong umaabot nga bagong tuig, ubani ko ninyo para atong pangutanon ng atong mga fellow Cebuanos kung unsa ang ilang mga gusto o mga pangandoy para sa 2023. Ang wish nako sa 2023 nga maka-start nako rentoon ba para di na ko si abang balay or small nga bisag kamay ragot. Unta ka nang ma-convince nila ang mga delivery platform na magkuha og ng insurance sa mga riders kay daghan na kay kanang mga kauban ko ba nga matay. Namo kay kauban daghan na nga matay na ba. Nga ako sa disgrasya sa ko sa una kan mga wa jud koy nakuha nga assistance. Pero may gali gibayaran ko sa akong kuan kanang kuna ka disgrasya. Ay kanang daghan-dag may lawas sa among pamilya. Hinaot ko matuman ilang kuan barato ang mga paliton. Yan sila kana bugas ba nga tag 20 lang kilo. Matuman unta. Wish na ko for 2023 unta kanang daghan ng mga positive nga mahitabo di lang sa kay sakua. Sa tanan nga nag-look forward nga kanang naay mga mahitabo sa ilangan nindot for 2023 since karon magong 2022 to daghan jud kaayo problema ang ni kuan ba like walang jud paghuman sa pandemic and then and all. I hope nga mas better ang 2023 than sa 2022. Actually, wala jud ko'y gi-expect nga ni kanang taas jud kayo sa government. Ni salig man ko ni President Marcos pod as our leader sa atong Pilipinas nga kanang naa siya mahimo nga nindot sa ato ang kanang nasod. Ang ako lang is kanang bisan og kanang wala kayo kanang mga updates. I hope someday makita na ko nga kanang naa siya nabuhat sa iyang kanang termino karon. Ako para sa tanan, I hope nga i-implement ng gapon nila ang kanang planting trees and also kanang manglimpyo and also kay kasagaran mong good as ako nga nagpuyo ko sa taga bukid and then makita ako kay maluoy ko sa mga kahoy bitaw nga bisag bukid na kayo nya mura bitag ilang gubon ang kanindot sa bukid nya which is kanang maka sad para na di kayo taas ang akong pagkuan sa government kay para sa nako no nga kung unsay makaya ni president okay ra kaayo and basta ang kanang sa hospital kanang kasagaran magud kay if ever na pasyente nga na and then dugay kay nila ma-entertain dugay kay nila ikuan bitaw i-process and then I hope someday nga kanang dali ra kay ang pag-process, dali ra kaayo ang pagkuan bitaw nila sa hospital. Sa akong sa pamilya, ako usa jud ko ka broken heart sa akong pamilya jud kay pala na especially katong Pasko, akong mga anak pala na ako bitaw so ako imutal ko kanang narak sa balay. So akong witch sa akong kuwazo, sunod to ikon, ako bisag ka ng akong asawa, bisag nila siya magkuwas ko at least na akong anak. Ang ako lang ikaw sa atong gobyerno, increase sa atong pambitaw sir. Atong kuwa, grabe man kay mahal kapaliton bitaw, murag lisod kisanan, lisod siya kayo kita, naningkabot kita para makasilain ta para maka-improve ta sa atong matagadlaw kay nganing suldora atong saligan na mao ni atong suldora na ang mga paliton mahal kasanan mo na hangyo jud sa gobyerno kay kisad sa lamong sweldo sa nausasad ang mga dila sa taga ko na abyo nang ngako lang hangyo ang mga kurakot ato sa nagkuanon. Kamo unsa inyong wish sa 2023? Share lang sa comment section. Ako si Myrtle Pasigan og Happy New Year kanatong tanan. Ug di usab magpauwahi ang Bohol,
alang sa ilang maayong balita. Siyam na kapaskuhan nga nagpadayon ang mga bikers sa Bohol sa ilang napasugdan nga kalihukan, ang paghatag og kalipay ngadto sa mga kabataan. Human sa linog ni atong 2013, nangita ang mga bikers og ikatabang sa mga natroma nga mga kabataan. Ug didto napasugdan ang pagpangtunol og candies agi og pinaskuhan sa mga kabataan. Sugod ni adto kadtong mga bike trails nga molabay sa mga balay nga may mga kabataan, kini abalikan aron ang mga kabataan sa pinaskuhan sila panghatagan. Sa mga trails din usab didto manggiduwa ang mga bata, inigagi sa mga bikers ang cheers sa mga bata kanila kadunay usab makapawala sa kaluya. May mga ruta pa nga mga kabataan mutabang og limpyo sa mga agianan aron ang disgrasya malikayan. Human sa pipila ka katuigan, ang candy ride may pataba na nga mga school supplies ug may mga panahon pa nga may mga balay nga natabangan og panday. Karon nga tuig gisaad sa mga bikers nga samtang may ikatabang pa, ang candy ride ipadayon nga maghatag og pahiyom sa mga bata ug sa mga kalipayon sa Pasko ngadto sa mga kabus nga pamilya. Gikan diri sa Kambangay Sur, San Miguel, Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Para sa Siquijor, ania ang ilang maayong balita. Pag inambi tayo og impormasyon, hudyaka, tsa-tsa, ug talagsamang kabibo ang nipatigbabaw sa info-sharing og 35th SED anniversary nga gilangkuban sa nagkadaiyang Government Information Officers inubanan sa Philippine Information Agency Siquijor kaniadtong Disyembre 13, 2022. Kahinumduman nga nahimugso ang Siquijor Association of Information Disseminators CONSED kaniadto pang year 1987 ubos sa pagdumala sa PIA Siquijor uban sa mga pipila ka information officers nga nagsilbing pangulo niini. Sa kasamtangan, ang SED gipanguluhan ni Lideth Tan, ang information officer sa LGU Larena. Mas makahuluganon ang anibersaryo sa pagpaambit ni Gladys F. Estrellada, ang former Siquijor Provincial Planning and Development Officer ug kanhi usab pangulo sa SED. Haum ug angay pamalandungan ang iyang mensahe mahitungod sa pakigdait ug pagpaambit sa grasya, mapagkaon man, kaugalingong presensya o masaligang impormasyon basta lang makahatag ug makapuno sa uban nga nanginahanglan niini tungod kay matud pa niya mao man kini ang buot ipasalanap sa aton Dios ilabi na karong panahon sa Pasko. Gikahimutan usab sa mga nitambo nga bisita ang mga padula ug mapahiyumong ni dawat sa ilang mga klase-klaseng regalo. Naghatag usab og pahimangno ug uban pang impormasyon ang Siquijor Police, Philippine Coast Guard ug Philippine Ports Authority mahitungod sa mga ginadili ilabi na panahon sa Pasko ug bag-ong tuig. Nagpahibalo usab ang BJMP Siquijor sa ilang pagtugot sa pisikal nga pagduaw ngadto sa mga persons deprived of liberty kon PDL. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxen. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatuna ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Gikan na mo diri sa Philippine Information Agency, Region 7,